everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Ito bag nabitaw na ni Nanding ganina. Naghuna-una siya sa imong amahan. Nasuya siya nato. Ikaw, diha si Koke. Ako, diha si Nandeng. Siya raywa. Lula? Lula, gid, uy. Uy, tinuod man gud na akong gisulti, Sandra. Kay besan pagdili sa mo ang kunana, dili na niya ikapang himakak sa iyang kaugalingon. Taas sa atula, uy. Unsa to? Ikapanghing makmak? Apel mas makmak. Ikapang himakak. Dili niya ikapang himakak. Dili siya kadinayan na ba? Bida sa din yung mga batanan ay. Di naman mo makalitog o klaro sa atong pinulungan kay tungod anong sagulan in English ug Bisaya. Mga jijiman. Usahay po Tagalog binisaya. Sa kadaharay maglisod na mo sa pagbinisaya. Ikaw mo sa gani, lo? Ay, alangan. O ha, alangan. Matakda naman lang sad ko nimo. Para pugong sa edad sad ba. Musabay nila sad ko. Lingawa, kini wala, uy. Ay, tinodon na nila itong pagpanglimpya ay. Aron mahuman na ta. Ay, kaabog ba ini, uy? Tay, gigutom ka na? Tiwaso na lang ni nako ha, dayon magikay na kuskusina. Tungkol, kadaghan sa kong kaon ka niya. Ikaw ba, pahuay una? Sukat pag-abot na ako, diretso na yung kisaw-kisaw na na. Anagol kayo nagtinod Humanang bitaw kag panimpyo sa mga importanteng party ining bahay. Unya na po na diha, or ugma ba? Ay, dili ko mahimutang kundi nako mahuman pagpanghinlo tanan, tay. Ako na lang kining humanon, hapit naman sad ni ba? Pero tanawan ko ng imong dagway, Ay, sagdi lang guning akong dagway, tay. Hayang mo tos cooking, wak man mo tabang, di mo? Sa nilag? Ni kuyog man to nilang Elbex og ni Ramil. Nakigbanding dito siyang mga gagaw. Ay, pastila, ni bata. Pinaagan. Bo! Ma! Oy, Nagdagog butong! Ay, wak pa rin bagay. Butong ko rin. Undang-undang sa diha. Mga untag butong. Wagin mahinayon atong panihapon together gahapon, no? May gani, nadayon gid karon. Paniod to. Alangan, kapoy namgud kaayo ta. Kami ni Lola gani kay hapon namin nahuman pagpanglimpyo. Maon na. Wa gani may manihapon. Kay lami naman gyud iligid. Nga, mausap me. Labi na slina nga, nagsulo lang pagpanlimpyo. Oy, ano wa masad ni mo tabangi? Di man patabang. Wasa di ka mo tabang, Cox? Naglakaw mi akong mga cousins good. Mana diha. Enang gipasagdan si Lena. Na, hangtod karon gipkapoy pa. Na, wa ganahi ganing mo tengog. naka-relax naman ko. Aw, salamat ni tengog na gitaan. Abi na kog di nagyan. Ako na sa inyong gitanaw. Gwapa manggod ka, ma. Muna na kong balik sa syudad, oy. Ako naman ang inyong gitripan. Hoy! Ay, salamat. Nitipon lang nilulog-lula si mama. Wa na siya out of place. Gaan lagi kayo akong feeling karon. Oy, hasol. Muratag whole family. Feeling nako, igsoon ta. Nabot na dyan ka nga level? Nga, igsoon na lang imong pagtanaw na ako. Ampot. Basta karon, happy lang gid ko nga, okay ra tatanan. Di ka happy nga nang hugas tag plato together?
Happy man. Pero, basta, uy. Mura pag ambot, uy. Hindi mo na ako ma-explain. Sige. Di na lang ti kasulon. Basta kay happy magkaka nga, kitang duha ng hugas og plato. O, lagi. Kay for sure. Masaad sad gid ko kung ako rang usang manghugas kay daghan kayo ni mga hugasanan. Hasula. Lingawas duha oy. Unsa kay ilang gipanagsultehan? Aw, ingana man gyud nang magminahalay. Bisa unsa kadaghan sa trabahoon, mura lang uwa basta kamong duha ang magtambayayo. Kay mas importante man ang panag-uban kaysa kadaghan sa hugasan. Bitaw. Og nindot ni atong panag-uban karon kay nakahatag ta og higayon anang duha nga magkauban. Kanang mga ingon ni ana makapalawom pa na sa ilang panag-ila-ila sa usag-usa. Oh, happy tita mahuman. Mura lagwa sa istoryahan lang. Bitaw sa? Kadaghan ato ganina? Ang trabaho, bisan unsa kadaghan, bisan unsa kabugat. Mahimo ginanggaan og sayon, basta magtinabangay lang. Kung naakaharon imong papa, ingani kaha ang feels? Oh. Ay lang na pagsabot ha. Nakapangutan na lang ko ba? Kaya di mo ko sila parehas nato. Sila si mama og imong papa ba? Dili sila parehas nato og nila ni lolo nako og lola nimo nga naa sa level of friendship ba? Akong pasabot nga. Lagi, kasabot ko. Ikaw, ako, naset aside na to nga tong personal feelings. Mausap sila si Lola og imong lolo. Sila Papsi og Tita Lena. Lahi pa. Doon na pa'y wall. Correct. Mao nga nagapangutan ako if ingani ba ka ang feels kung naapa imong papa karon. Murag dili tingali no? Dili tingali. Pero di na ito maguna-unaan na, uy. I-enjoy na to nga tong panag-uban karon. Gamay na lang gid kaayo, mahuman na gid ta. Okay. Uy, napa man mi dagang butong. Magsalad ta. Sige. Pero, wa man tayo sagol. Wado na sa taglungsod para mo palit. Okay ra. Ay, di na lang, uy. Kuan na lang ka nang ipabukayo na nato ni Lola. Lami kayo na sa malutog bukayo. Sige. Brown sugar ang sagol. Sige. Ako inon si Lola. Uy, imong phone oh. Kinsa man ni? Basta abay akong kamot da. Ibayad lang sa akong t-shirt oh. Thank you. Tubagan rin imong phone kay tigalig mapagaw. Buing. Hello? Ha? Hala? My God! Ano ka? Uy, ano ka ba? Kinsa na, uy! Unyasa man siya karon. My God. Okay, salamat. Sige, thank you, sir. Uy, ngano ka, uy? Huwag kisa dito. Ngano di ay? Sandra? Oy, siya mo ka. Okay, ngano na? Abdullah, naay nanawag niya. Hilang siya. Okay po ang ano? Lo, si Popsi, lo. Gidunggam sa isla. Critical ko, no. O, ginoo ka. Santissima! Kuya, asan po siya karon? Ma! Dila! Sabat, okay na ka rin, ha? Kumusta ba mo gibati? Okay na ko, tay. Ayaw mo kabalakan ako. Sila si Sandra og nang Koring.
Hain man sila. Tuwa na mauli pa sila. Di pa kuyugan ko itong Kuki. Si Kuki sa tuy akong padaybon nila inig adto na sa syudad. Kaya di maayo kasi Sandra ang mo drive. Okay, tay. Ayaw palabis mong gibati, ha? Mag-ampo lang taga. Huwag na utang may tabo kang tiyong. Tay, Kasabot ako. tay, ayaw to ninyo lain na pagsabot, ha? Uwa man ko. Ang buot na kong ipasabot. Dina, ipahuway na una na imong utok. Kay, gikapoy na ka, sige og dinay. Katong pagkakuyap ni mo gani, ha? Kasing-kasing to. Dili to utok. Mo nga, ayaw na lang ko explikahi, ha? Wa ko mo judge ni mo. Oh, Astilan, Ginoo. Ayaw lang yung pasagdi ang akong anak. Ayaw pasagdi si John, Ginoo ka. Linas mong gibati, uy. Lord. Wow, kasabot ha. Lord, pagkalmahalan yun ni sila si Lula ko rin Sandra, ha. Unya, maluwi sa ka ni Sir Jong. Kuke, nakapanangid ka bang linangan ni Kuyog ka na mo? Okay na to sa mama, Lula. Kaya ba man sa Lula po? Nanasay na nawag, Sandra. Hello? Sir, paingon na mi sa syudad karon, sir. Na mauli mo gud mis probinsya. Yes, sir. Salamat, sir. Okay, sir, salamat. Siya balita. Naabot na ko doon sila sa ospital, Gati man na si Popsis mga doktor. Sila nintaon. Ayaw itaon pasagdi si John. Maluoy ka, Lord. naunsa man ko. Ngano man ko kanina. Nikalit man ang pagkapawong ang akong pananaw pagkadungog na ako nga gidungkap siya. Honest, wa ko ideya nga mag-abot na ining misyon. Gibuhat na ako tanan aron makalikay niya. Wa ko motiwas sa misyon. Ug karon nahitabo ni. Nakabalita ko nga may daotang nahitabo niya. Nganong pukat man ang akong dugan. Nganong nahadlok ko nga mawaha siya. Ngano man. Lina? Unsa man na, tay? Diin man kagikan. Dito ko silang agaw, maming. Ang paluto lang ko ini. Nagpaluto ko ni Ira para panihapon na to. Inibaw ko nga, hindi ka makahimog pagkikay. Ay, nganong dili man, tay? Okay raman ko ba? Basta ka nagpaluto lang ko. Ipahiro na niyo. Ambi tay, be. Ay, unahan na lang yung cellphone. Tingnan si Cookie na. Sa kayo balita. Sige na. Lumaga na. Koke, hain man si Sandra. Wa ko kakita. Nigawas man to, Lula. Ang butas to? Koke, unsa tanaw ni mo ni Jong. Maluwas pa ka siya. Musalig lang yun ni Lord, Lula. Wa may posible niya. Kaluoy ang taon sa akong anak. Mabuhi pa ba kain taon siya? Lola! Hello? Tita. Oh. Sandra? Tita mo ang iunta ko ni Buba. May mukhang mori sa syudad. Padong na gabi pero buhangyo lagit ko ni mo. Katagaliw niyang dili na maamtanong buntag si Popsi. Kinuo ko. Ari lang, tita. Please. Please, tita.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!